Hindi naman, basta. Said marketing, tatak, magaling. Okay. Nya nga to karong suwatan po katong tagan ng pagtagano. Pinandakin is usa ka babae na mapatawag ng sangan nga Chikay. Dili gibawtan og duha sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chikay. Kila kong problema bahin ni sa kumbana nga sigag mata unya upaw pagyud. Unya sensitibo na kaayo ba dali ra masuko. Basta makadungog lagbahin sa siga og mata og iyang upaw masuko dayon uy. Mao nga daghan ang naglagot ani niya pero aro inyo kimasabtan ang akong sugilano no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito kapiling at kayak ako. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang sa'yo. Parida ng buhay ko. Na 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 na. Hanggang sa bawat sandali kapiling ka. Sana Farida ka. Sabas ka rin niya. Uy, unsa man, nahibaw ko, nahibaw ko, nahibaw ko. Oh, kakapoy ni mo nahibaw taong ko. Basta mo hayag na gani ang palibot, buti pasabot anak na anak ka. Kay ikaw ang nagdag kahayag din sa ato dong. Ano ko tawag ko man day? Nga, buto na unaon. Ikaw man ganoon ta kay, ikaw man ganoon kay tawag og ilaw ng tahanan. Oo, pero klaro ang klaro gyud nga nagdag kahayag ikaw. Kay sa pa lang daan nimo, perti ng suwawa. Hayag na kayo. Samot pa inisigas imong mata. Na, kayaga. Ito san mo dayo eh? Nagdaog naman mo ha? Oy, ponder. Ngan, ragyoy na ponder nimo pero imong matag, wag yun na mapunder. Gilang. Nagdaog ka lang ko. Di pala ka na kasawa. Atugan, huwag bintana. Na! Ay, sa ato pa, may plano gyud kang muhog nako. Wow, oy, plano ko taon. Unsa dito yung magisulti dahi karon unsa dito? Ingon ko, og di pa ka anak ko asawa. Imo na kong ihog sa bintana, unya kay bisan unsaon asawa magid ko nimo, so moabot gid ang panahon nga imo gid kong ihog. Hindi lagi. So, sama ko na ko ka. Nga, ihog na bintana. Pinangga na ko ka. Bantay bitaw ha. Day. Kanang pasiging nga ni mo na ko sigag mata ba? Upaw pag yun. Sakit akong kawin na parang ako eh. Mawa ko na ikaw lang musulti na ko ana. Makapugong ko sa akong kagalingon. Pero ug lain na gani mo yung musulti na ko ana nga. Mao nang ingwanin mo ni ko. Bugal-bugal na nako. Aw. Unsa? Magmasingganir na ako. Lupa ng ko mo na. Baw ka na ponder. Mabitag sigihan tag sulti bahin ana. Sigihan ako glitok nga mao na imong mata siga upaw ka para maanad ka. Buhan og lain ay musulti ana makapugong na ka. Kay baliwa naman lang nga nimo. Ay, di man gyud ka makapugong kun dunay mo hingani mong upaw sigag bata. Oh. Pagkanad-anad uy na unsa man ka kay makatabang mo na nimo. Oh. Wow. Sige lang basta ikaw. Wala problema. Nakaw na, ado atong gilungag nako dito kaw. Kung napawang na ba to? Pag nga siga to. Ano yung paong dahi? Sigahay mong mata. Ako siga. Cute! Kumusta naman mong ane, ha? Okay naman, tay. Si Punder, kumusta naman? Okay naman, tay. Pero ambot na tawhana, eh. Di ba ka na siya high blood, no? Nga ano man? Na, dali kay masuko. Pero may lang kakitag away. Santissima, nga ano man ko no? Tungkol na niya pagkasigag mata, tay. Niya upaw-upag yun. Ambot og, di na siya naliwat, tay. Uy nga, hiyong man takag mata. Ayaw ko apil-apil tay. Iya pagyuntang apilon. Ay, alam ka bala ka, tay. Wala yung nakadungog kitara, tay. Maulagi, pero ayaw nang naglito ka. Ay, wala problema, tay. Uy, kanang nagibog lang yun ko. Libog sa unsa naman sab. Libog. Kay ang anak, ang mata, alive na alive. Power kayo, siga kayo, murag 1,000 volts. Pero ang mata sa amahan, murag perming kaduka. Kana. Okay ra na ka, anak, tay. Okay na. Lagi. Sige, okay. Tay, napatay power mo anak tay. Napatay pander tay. Na tay, ay. Ano ka tay? Taon. Mesuroy kay gila ay ko dito sa bukid. Mas maayo man sad nang naa ka diri, tay. Ano man? Para maibanan og gamay ang kasuhaw ining baya. Ay! Paduro sa dinang ko na. Pita gid. Ano day ka? Masuko day ka. Suko ka, ha? Recorded by X Thunder Gaming.
Ngano naman sad mo, ha? Ngano mo? Mag-awa na sad mo. Kani siya tay ay high blood kaayo, dali kaayo mo react. Time pa, sikay. Bida, tanaw na ako, murag ikaw may tingali high blood. Nganong ano ako may pasanginlan ninyo oy? Nasuko ka, sikay. Wa tay oy. Aw lagi, abi na kung nasuko ka. Suko gud taon, lipay man gani ko ngani aga dinhi kay. Ay, mag-abot na gid ang kahayag ug ang nagkaaw. Apil ko ato, sikay. Tay. Apil ko ato, ha? Way labot ang sigag mata. Biday! Nga nang apil na yun yung sigag mata, ay? Ako lagi na yun. Ako na! Ako daw! Sapa mo? Suko ka punder? Suko baka! Ano yun? Basta patay yun ang suko. Benuhang na pander, ha? Ang hubayas laong ni mo. Ako may imong iduot sa bungbong. Wa man ko'y kaatrasan. Laro mo na yung pagkatao ha, basig magna. Lagot ka ko, wa mo'y kaon niya. Awa na rawa. Ikaw man sagot. Pasiga-siga man sa kasmata ni mo. Nanalad. Isgo to sa nanan akong mata. Salig lang ka tayo na. Kapundiro ng mata ni mo. Ako asiga. Ikaw ba? Ayaw na lang ko nagtubagi ang kasuko sa mong asawa. Kay liso na kayo. Ha? Mga pas mo ta. Mayroon mag ikaw ray mapas mo. Mapagahan ba ako dire? Kani ba yun? Ako may manhuukan mo sa tanan noon. Saan tayo saan ako ani, oy? Saan maging saan ako ani, day? Kanir yung pagkasiga na kong mata? Dili man. Saan day? Asa nang imong pagkaupaw? Ito na niya! Kayas ko, ay! Asa ka man padong, hapon din, asa ka? Siya tayo nagdagmay lang, di lang kayo na ito palabian kayo. Uy, may nagsugao, suwawa, uy, suwa kayo. Suwa ka na. Pundir mo na, tol. Si Pundir ka na. Pundir! Tawag na niyo? Kataan ko na niyo mapart, ha? Uy, hala. Ang tao ba di ay? Naabi na ko pusti ni. Siga mo kayo. Kamu ba? Bugal-bugalan di ko niyo da? Bugal-bugal kong tao na bugal eh. Tanaw na ko, tol. Binaw. Murag magbida katong Katong bida. one punch man. Katong One man upang punch. nga sikag mata. Di ba? Bida no? Bida na niyo, eh. Garay na mo da? Oo. Bida. Sos. Saman. Tayo sana ko kaniyot kanong suko mga modero. Saman, gusto ka sinigay itang mata. Bugal-bugal mo da? Sinigay itang mata. Ito may gusto ninyo, ha? Bugal-bugal ninyo, ha? Di ba ako? Bugal-bugal ninyo! Ay, porbida. Kalma lang, tol. Bida ko, bidya na nga mga, tol. Medyo. Di. Magpatay na ninyo. Di. Magpatay na. Ay! Ano na ako? Bulong mo ko. Kaling na bisam! Ay, unsa man ka tay Sergio, makuratan man lang tani mo, oy. Dahil pagdali ato as ponder. Nakakita o away ato. Ha? Ano man? Ambot lang. Basta kaya ato dito. Dali, ha? Naghanap ba kayo tungkol na dito? Ha? Nakakita na sa sumbagay ang akong bana, tungod yun anang bugal-bugal nga ingnon siyang sigag mata, unya upaw pagyud. Unya, ang sao naman ini ron, ha? Daghan mo may reklamo nimo kay imo manggipangkulata tong mga istambay dito sa tindahan. Ang kuya may nanguna di. Sila man. Huwag ka manglabot nila. Mao lagi na akong giingon ba, di ka magpadaan ng sungog-sungog. Unsa man ka, uy? Ano sa tanang upaw ituro mo sa masuko, kadaghang upaw diha, ah? Napagidaghang sigag mata, kadaghan anak nila, ang ubagay nag-vlogger na, unya ikaw masuko na hinuon ka. Nya, saan nga manginit sa dayo ko? Kay murag ilan yung kong gibugal-bugalan, klaro kayo ba? Saba, uy, ika ra kang dako. Tanawa ra gud ng uban, oh. Tanawa ra uban mag-content, tuyoon pa magay nagsiga ilang mata. Siga pa magay na si imuha, masuko na sila, nasuko na. Wa man, ikaw ra sige kasuko. Ay, mabitaw gianad ta ka para sa ingon, di na ka mo react o di na ka maglagot. Nya, unsa naman eh? Unya, saan lagi nga maglagot man yung ko? Mabuo tayo sila. Ha? Mabuo sila. Ug tarong mo na sila, di sila magbugal-bugal sa ilang isikaingon. Nawa natin so, mo anak pundir, uy, ang imo na lang gyud kanang kuan, pangandam.
Pag-atubang og kihas barangay kay gireklamo kasi mong gibuhat ilabi na sa tindahan nga daghan kay nangabuak. Hala, atubang ato ha. Recorded by X Thunder Gaming. Day supuin na ka barangay day. Naa, gihatod na diri ganina. Kunsa may naghatod. Girly. Girli, katong ang motor po ah. Oh, girly good. Nas barangay nagtrabaho. Kuno sa mbuno ko mo ato? Sa man, ugma ko mo ato? Mbot lang nimo oy. Bisa karon na yun. Ato ko na. Hadlo barangay. Oh, ikaw ay bahala ka. Awa, kita nila. Hadlo ko ng barangay. Huwag ko madlo ko eh. Karoon na yun. Tubangon ka ng barangay. Tubangon ka ng tanan. Hadlok na. Tuon ako. Asa ka punder? Ato barangay ko. Oy! Hoy! Oy, balik sa diri oy! Balik sa diri oy punder! Kani, may kinaang kapitan. Naligo ba ka na siya? Di man maklaro kay nagsiin manggut. Abala na, ako sudlom. Hello, Kap. Ay, bunta, Kap. Uy! Wala ko kapabot sa schedule sa hearing, Kap. Karoon na lang dyan kami anhi. Wala ko makapabot pa. Hoy, hindi rami nagpaabot mo din eh. Nanguli na naman ang reklamo ni mo. Karoon itong hearing, Kap. Oh, ganyan alas 12. Alas 12 dahi. Saan ang oras ako? Abi no, di ka mo anhi. Mga nanguli na lang sila. Ako kibawa na, Kap. Pero karoon pag ko kisultihan na naaday ko'y sumon. Pero ako sultiha, ugma, kanus Mao tungod sa kalagod ako na may anhi din karoon dayon. Pero, sige lang, Kap, ugwa sila. Sultihan na lang na itong hitabo. Oh, sige. Unsa ba rin mong side? Sulti ko. Kuan, Kap. Ikaw kuno ingnon nga sigag mata. Di ka maglagot? Unya, pagkapinan pag upaw. Sinaw ko. Di ka maglagot, Kap. Uy, kagamay na ng problema ni mo, punder. Uy, huwag maginig mo reklamo yung ako, Awa, ha? Kuhaon ko niya akong seed, ha? Akong shade. Be, tanawa ko no ko. Itandi ko no imong mata o sa kong mata. Asay masiga na tong tanawon, ha? Tanawa. Uy, nagbaga na mas kasigan mong mata, Kap. Kita. Mau na di, ha? Nasa kang itagbayot ng sigag mata, ha? Be. Kisa makang lakiha ang masangi na kuha ni. Kung inunaan niya akong mata, aber, kinsa? Kap, kining... Pag sinigahay mo sa inyong mata niya, Kap, tanaw na to kinsay lupig. Ikay, di ka diya? Awas, Kapitan, oh. Umagay naman suko. Kung ingno nimong sigag mata, budlat pag yun niyang mata. Grabe na ka, chikay, oy. Grabe na ka, chikay. Ay, lagi apel ang budlat. Ka na lang siga. Sige, pag binudlatay mo. Unsa? Pag binudlatay naman noon. Ay. Pag sinigahay mo diha, sige! Wala akong problema sa kumbana, bisag unsaon masuko gid siya. Unya makakita ra ba dayog sukbagay? Munang nahadlo ko nga mugawas ni akong bana ba tingali kung say buhaton ani nila. Uy, unsa akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Chikay. Ang atong sender karong adlaw Si Inday Chikay, Ate Pres. Chikay. Problema ko na dito. Kani nga yung problema, dili mo kayo di problema nga dako, Ate Pres. Kay Ano man? parte region ni sa kalidad siya sa abana ba? Kani ang bana, upaw na, tingal ito. Daan, kaliwat Guwang yun na. nila. Lagi na ka lang mo tiguang na mo. Upaw ba sa Siga sa bata pa ni sila, Ate Pres. Ilang gini kaliwat, nga dali maup. Ilang gini kaliwat, nga dali maupaw niya. Sigag mata, sigag ka ng budlat ba? Ang luyo ni siya sumsugon, Ate Pres. Kita yung permiso bagay. Kita siya sumagay niya. Pag ato niya sa kapitan dito, pareham di sila. Kay gipatawag sa kapitan kay nang manay mga kiya pag kikita nga ayon. Uy, siya kay upaw sa budlat og bata. Pareha sila. Niya. Ya, suko man si kuan ngayon. Sige, ayaw lang mo pag sinigayis bata. Pag binudlatay na lang mo.
Bro, lang kumindi ati pres ba, no? Di ba problema taon kayo, hindi check kayo. Kasi na problema. Nga ba, do yung ba na, nga ba, sige lang kakitag sumbagay taon. Sige kakitag gubot. Tungod Tulad na, anak. bulihon siya nga nga lang siya upaw. Mao niya ako problema ron sa kung basa yung saon, masuko magit siya. Wala, magkita na ba yung sumbagay? Mao na mahadlo ka, magawas lang ko ba na, si buhaton ko, ani. Di man naangi kasuko ko. Di man, ikaw sa- Si Ricky garing bitaw bangis. Oh, nakagrito yun. Oo, di man manuyo. Oh, kaya ang ako, ako pati preswa pa, maana na mga tao nga taas ko buhok. Ako ni papawan, ganawa. Nindun sa palahi ba? Hayahay. Ay, nakay palahi niya. Wala kinalag shampoo. Oh, bitaw. Now, di pa yung kakutuon. Oh, ay di ako na di na Di na bitaw takot. kutuon. Ano, sige na. Pero ina na, dili na kailangan sudlay. Ay, sudlay. Wah. Oh, pasinawa ni mo Kayo. butangan mo mantika. Nindot kita naon. Nindot kita naon ni mo upaw niya. Punder. Di sa may problema di ano. Ang iyangan, punder. Nya, siga kisig bata. Di balik. Punder niya ako. Sige, mata daw ko ng punder. Oh. Bam, usawan ba yung mga sa Akong basa? ipantay yan ang mata nga siga. Nga naman. Kung salirap man gahap. Ya. Nabi pambit dire, pero in English man eh. Paminawa ko ng madabang. I-translate ang binisaya, bam. Oh, ato lang Sa i-translate. pagkunin mo, ato listener de kasabot in English. Oh. Ha? Ayaw man na. Sirach 23 verse 19. This man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Aha. That he sees everything we do, even when we try to hide it. Tato pa ko no, pulo, 10,000 kapilo, kayagon ang mata sa Ginoo sa kaysa udtong tutok. Na nakita sa tanan. Umubalik sa gani po ka sa Genesis Goliath niya ang Ginoo. Magbuhat kitag tao sama sa atong dagway. Mao kuno magbugal-bugal kuno ta sa isika tao. Daw gibugal-bugalan tani mong Ginoo. Dahil tikay, ingna na imong bana, pasagdahin na lang na, o mapiyalan ng katawan. May pa. O initingon nga, sigang matay, nga, unya, di na mo kinanglan magso, gabi kay hayag naman ni daan. Sakay-sakaya lang niya ba? Total mga tao dito inyo na, ibaon naman, di man sila mapagkuhan, kaya di naman sila puro. Time sa, di ba kung sigaw mata at press na item mo sa Twitter? Twitter, O oh. naapod. Naapod. Kaya murag mabudlat ba? Toxic mo. Kanang Twitter ka na sa suod. Oo, nahina na. Kung si tawag toxic. Oh. O kanang daa sa gawas. Hindi, nasa suod. Nasa suod. Kanang dili ba mo? Basta, munay kargado. Kargado ginati pres musigang mata, no? Pasada sa sod, pero das ka wati man musiga ti pres. Dili. Oh, kung makita yun nga di puro ti kuan. Dili. Ako lula ang yang Twitter dili mo ra nagkanang kuan. Dako na mo ra nagbuongon. Wa man musiga yang mata kay basta sa gawas ko no. Kada kuno dili makita kanon to sa sumurog musiga ang mata. Kato yung mga yabang. Asa. Ito, di puro tatubangan. Lain man ang siga. Solerap man gyapon. Hindi ka solerap ako yung gitingugan. Nga naman. Yung ko nga magbuwag ta siya. Uy. Mahal ta ka. Oh no. Mahal ta ka kuno. Wala, inito ka. Dawat mas 1,000. Joke only. Dahil ka na ipasuhay ko nung tanaw. Bagsig na sa diferensya sa kuan kanang Twitter. Kay kasagaran ningon na naman. Pero huwag kung natural lang niya. Ay, pasagay lang may. Inay mo ba na pasakay-sakay lang na. Ito, basag kaysa na magkita. Kaysa Dober, ayun, sakit na Kayo, mga... manuyo siyang samot. Oh, samut lang, sumugo na Oo, doon. pero yung katawan niya, Normal mo eh. Ang aran to. Uy, sige matay. Uy, kurente sa inyo. Dada ko be. Libre halang kong paniod to. Ano lagi. Makita sa gaway, makita pa sa kiha, dawat sa sumon. Kung maglagot siya. Sakay-sakay na lang na. Sakay-sakay. Kita po nang gingon. Ay, naadi ko pang tana. Dahil tikay. Alawa ko no, kanang magduwa mo basketball. Alawa ko no, magsiga bagyapon na yung mata. Di ba? Musiga, dili ko no musiga ba, pero burot. Ay, ano mo burot man? Kay gugwitir man. Salamat mo malagat itong dalaman na. Kaya ko ang puzzle, Tihan.